Children of God, mga anak sa Diyos. Ang July 20 mao ang kapistahan ni Saint Apollinaris o sa Binisaya pa, San Apolinario. Si Saint Apollinaris, nga usa ka Italiano, gila sa tradisyon isip unang obispo sa Ravenna sa Italia ug usa sa mga unang nga mga missionaries nga gipadala aron magsangyaw sa ebanghelyo. Sumala sa karaan nga tradisyon, disipulo ni siya ni San Pedro ug gipadala ngadto sa Ravenna aron magtukod sa unang mga communities sa mga Kristiyanos didto. Sa iya nga ministeryo, daghan ang nakabig pinaagi sa iyang pagwali. Ug tungod niini, nasuko ang pipila ka mga pagano ug ilang gipakgang ang iyang misyon. Daghang higayon siya nga gikulata, gibunalan, gipreso, ug gani gipahawa dito sa syudad. Apan sa matag higayon nga makagawa siya, mubalik gihapon siya aron ipadayon ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Wala siya nagpadala sa kahadlok tungod kay mas dako ang iyang gugma kang Kristo kaysa sa iyang kahadlok sa pagantos. Bisan did-anan ni si San Apolinario sa pagsangyaw dito sa Ravenna, mubalik-balik gihapon ni siya. Gahig para sa ebanghelyo, mao nga gitsugi na lang siya. Sa katapusan, namatay siya isip martir tungod sa iyang pagka-matinud-anon sa pagtuo. Ang iyang kinabuhi nagpamatuod nga ang pinakadakong milagro, dili lamang ang pag-ayos mga masakiton, kundili ang kaisog sa pagpabilin nga matinumanon bisan pa anaay pag-antos. Ang panig-ingnan ni San Apolinario o Saint Apollinaris nagdalisig kanato nga magpabilin nga lig-on sa pagtuo bisan sa mga pagsulay sa kinabuhi. Sa ebanghelyo karong adlaw adunay mga iskriba og mga parisiyo nga nangayo kang Hesus og usa ka ilhanan, one sign aron mutuo sila kaniya. Apan bisan daghan na silang nakita nga milagro, nagpadayon gyapon sila sa pagduha-duha. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagtuo, dili mo tubo pinaagi lamang sa milagro, kundili sa bukas nga kasing-kasing. Daghang tao ang naghuna-huna nga kung makakita lang yun na sila og milagro. Dili na yun sila magduha-duha sa Diyos. Apan ang ebanghelyo nagpakita nga bisan ang mga tao nga nakakita sa mga milagro ni Jesus, wala gihapon mutuo. Ang milagro makatandog sa mata. Apan ang pagtuo magtubo lamang kung ang kasing-kasing andam mudawat niini. Ang problema sa mga Parisiyo dili ang kakulang sa sign, dili ang kakulang sa ilhanan, dili ang kakulang sa mga milagro, kundili ang ilang pagdumili sa pagtuo. Sigon pa ni Jesus, no sign will be given except the sign of Jonah. Matthew 12:39. Sa Binisaya nga hubad, walay laing ilhanan nga ihatag gawas sa ilhanan ni Jonas. Ang sign of Jonah nagtumong sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus. Mao kini ang labing dako nga ilhanan sa gugma sa Dios alang sa kalibutan. Ang tawo nga dili motuo niini bisan pa niini lisod na gayod mapadani sa uban pa nga mga signs. Ang pagtuo, mao ang pagtuo sa wala pa makita. Ang ganti sa maong pagtuo, mao ang pagtan-aw sa imong gituohan. Ang pagtuo, mao ang pagsalig sa Dios nga labaw pa sa atong makita. Daghan pud baya usab kitag mga ilhanan sa atong kinabuhi. Nakasinati ta og mga blessing sa Ginoo nga wala gani nato gipangayo. Nakadawat pud ta og mga tubag diha sa atong mga pag-ampo. Nakakita kita sa gugmas pamilya. Nakakita kita sa gugma sa simbahan. Ang pangutana dili na kung aduna bay sign ang Ginoo. Ang pangutana mao kung bukas ba ang atong kasing-kasing sa pag-ila kaniya. Ang pagtuo dili motubo pinaagi lamang sa milagro kundili sa bukas nga kasing-kasing. Ikaduhang punto,
ang gihatagan og mas dakong kahayag sangunan sad og mas dako nga responsibilidad. Di ba sa movie nga Spider-Man, nagkanayon, with great power comes great responsibility. Uban sa dakong gahom, mao ang dakong responsibilidad. Gihisgutan ni Jesus ang mga taga Ninive o ang reyna sa habagatan. Ang mga taga Ninive mihinulsol sa pagpangwali ni Jonas bisan ordinaryo lamang intawon sidya nga propeta. Ang reyna sa habagatan mibaktas og layo aron lamang maminaw sa kahalam ni Solomon. Apan ang mga tao sa panahon ni Jesus wala mo tuo bisan siya na ang anak sa Dios nga anaa na gyud, anaa na sa ilang atubangan. Gipadayag ni Jesus nga siya ang hingpit nga pagpadayag sa Dios, the ultimate sign. Ang pagsalikway kaniya nagpasabot sa pagsalikway sa labing dakong grasya nga gihatag sa Amahan. Kita nga adunay nung panahon karon na natay balaang kasulatan, na natay Bible, na natay sacraments, na natay daghan nga mga tradisyon, natay dako nga responsibilidad sa pagkinabuhi sumala sa ebanghelyo. Ayaw hulata nga ayaw paghulat og usa pa ka milagro aron mo balik diha sa Dios. Ang pinakadakong milagro na hitabo na pinaagi sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Mao nay timan ang matag misa usa ka atong tagbo ni siya uban sa buhing Ginoo. Ang matag adlaw usa ka higayon sa pagbago sa kinabuhi ug sa pagpalalom sa atong pagtuo. Sa laktod nga pagkasulti, naapod tay dakong tulubagon. Kay daghan na ang napadayag diha kanato. Ang gihatagan og mas dakong kahayag sangunan sad og mas dako nga responsibilidad. Story time. Si Malcolm Muggeridge, usa ka British journalist, o sa iyang early life wala siya motuo sa Dios. Isip usa ka journalist, usa ka mamahayag, niadto siya sa Calcutta aron paghimo og usa ka documentary bahin sa kinabuhi ni Mother Teresa o sa missionaries of charity. Sa iyang pagtanaw sa ilang pag-atiman sa mga kabos, pag-atiman sa mga masakiton, o sa mga hapit na mamatay, nakurat siya sa gugma nga iyang nasaksihan. Adunay usa ka higayon nga pagkuha nila og video sa balay ni Mother Teresa alang sa diha sa mga dying na jud. Gituhan sa cameraman nga dili maklaro ang ilang footage tungod sa kakulang sa lighting. Nakuratan na lang siya kay pag adto na nila sa editing, tinaw naman kayo. Ningon pa gani siya nga, there was something extraordinary already. Nakita niya nga, dako kay ito nga milagro sa ilahang shooting. Mo nga, hinay-hinay nga nawala ang iyang pagduda ug misugod siya sa pagpangita sa Ginoo. Sa kaulahian, gidawat niya ang katolikong pagtuo uban pagyud sa iyang asawa. Ang iyang conversion sa pagkakatoliko nagpamatuod nga usahay ang labing makapagkumbinsi nga milagro mo ang kinabuhi sa mga tao nga tinuod nga nahigugma kang Kristo. Children of God, mga anak sa Dios, dili na baya nato kinahanglan mangayo pa og mga signs gikan sa Ginoo. Nahatag na niya ang iyang pinakadako, pinaka-ultimate nga sign. Ug mao kana ang pagkamatay ug pagkabanhaw sa iyang anak. Mao na ang pinakadakong milagro. Ang kalibutan karon nagkinahanglan og mga Kristiyanos nga ang ilang kinabuhi mao'y labing dako nga pagmatuod sa ilang gugma sa Dios. Maong padayon lamang gyud kita sa pagsalig kang Kristo kay siya mao ang labing dako nga ilhanan sa gugma sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.